What's up guys? I'm Calvin Roy YouTube channel, and today I'm still with Jeno and Nor back again. And today we're going to do a best friend tag plus smoothie challenge. So nami mga questions sa mo ang personal questions. Kung kinsa mo mali answer sa question, magbunot ani diri, tapos kung unsa mabunutan mo ibutang sa baso para himno nila after. So layer by layer. Ang mungutana kay Nor ako, ang mungutana sa ako si Jeno, ang mungutana kay Jeno kay si Nor. So muna ako kay Nor. So kani personal question Nor, asa ko nag-school tong elementary? Nakay 10 seconds. 10. Ninyo! Gago. Buti nakabaluwas ako ng eskwela. Ay! Soriano. Elementary! Soriano! Ayun na, tama na, mali ka. Ay, mali na ka. Ay, mali na ka. Okay, mali ka, bunot ka. Spell ko yun. Bunot ka. Oo, nadawali. Bunot ka. So, ang nabunot ni Nor kay Ketchup. So, mo yung baso niya. Ayun, alay kami. So, ako ang next gen ako. Asa na school ko, nag-preschool. Preschool. Starlon. Mali na ko eh. Mag-Starland ka niya kasi ulang. Pag-Starlon. Wala din Starlon. Saan ba? Starlon? Gatas. Gatas. Easy. Lamiyas ako may lumay. Hindi, kaya sa pula, lagi na po yun lagi. Lagi na. So, ang answer is Jeno. Saan ako nag-school, saan ako nag-aral nung grade 1 pa ako? St. Francis. One ulit. The answer is CCSA. Asa na lupit? Christian College of Southeast Asia. Sure, uy, sa may maa. SM. SM na sa una. Nato ko sa gag. Lagi. Bulog Jeno. Ulit yun o. Lamiyas sa ketchup. Gatas. Butang ka. Ha ha ha. Ulit. Ano may mana? Sugar pa lang ketchup. Oh my God, next. Kanasang ako ang birthday ka. Sa yun, no kayo na as if, barkada na ka, wala ka ba sa birthday ka, misa. Ang isa pa dyan. Ano naman dyan? Lumol. Wala. Maganda. 5. September ka na sa? 3. 2. September 3. Mali! May box na lang, mali pag yun. September 13, gago. 3-1. September 13. Suka. Orange Okay na. Kapuloy! Sa nakuha niya kay Juice. Ilang Gago. kung sa ako middle name. Revision. Name gani no? Miguel. Oh, Kailan ba? Ano lang? Lisa lang. 5, 4, 3, Ano? Gilig na. Uy. Starlord. So, kung inaaral ng Starland. Suka. Suka. Pini. Tabihan eh, oy.
anime. Wala ako nag-watch. Naruto. Tawa ko! Tawa ko! Lingon ka no? Wala. Tanay ko sa video. Kabalo na ko sa Okay. Naruto. Sige. Tawa ko! Pila age na ako. Nag-grade 1 ko. Pila dati mo ron? A few moments later. 6.5 hours later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. 6 years old. 6 na. Oh, 6 years old. Mag-start ba ang class ko sa una June 15, tapos birthday man ako ng ay June 15, before sa June 15, tapos birthday man ako pagkaugma. Tapos, Ay, birthday mo pagkaugma. Kung sa tama rin nga 6. grade 1 ako before. Ikaw, ay, Mas Pinas. Ayaw, pilong buwan. Ang sauce lang. Apel, oy! Ang sauce lang. Ang sauce lang na. Ang sauce lang na. Inumon to, inumon. Ah! Dali. tama na. Anong favorite hero mo dito? Favorite hero? Hangover. Nakalagi ka. Ako na lang ang wala yun. Kinsa ang akong idol. Pati pina-idol. Kinsa akong idol sa singer, ano. Dili siya. Dili siya group. Dili. Sa una lang tong group karon kay nagsolo-solo na. Banso. Dili na. Zayn Malik. Mali. Ni Shawn Mendes. Bago. Mali. Mabuti yung Shawn Mendes mo. Gano'n yung Shawn Mendes. Restless no. Woo! Ikutugan po ni Moy. Favorite sport na ko. Basketball. Ha. 1 point. Ang pangalan ng tatay ko. Siguro. Ako ba rin? Personal mo. Orange juice. Wala ko eh. Iwan, feeling mo lamig kay Jeno do. Wait lang. Gitry niyo mag-open no. Sorry. Gitry niyo mag-open as naka-open na daan. Ano mo? Sabi niya siya. Favorite food na ko. Pati may Starts with letter T. TG Hotdog. Mali. Taco. Favorite food na taco. Ikaw po di. Ikaw po di. Ganito dito. May sanay na ako. Gani, ako na ay. Fucking. Naman ako eh. Sa sport na ako nag-i-appear na nakatong sa dila. Track and field. Sabi ng Ako na ka. Siya man. Tama ko. Ha! Easy, 2 points. papa. Ikaw, Tol. Nag-honor pa ko. Elementary.
Baseball mong good na good. Gani. So, mauna niya among prank ngayon nun. Matigit Kita yan. ko. Oh! Lain na niyo yung mo. Nagsuko. Dapat sila. Down. 3, 2, 1, go. Nilaay na siya glass ako ato. Hindi na ako mas ganun. May challenge pa rin. Nagsuka siya sa Nagsuka. May suka mo si Tagtas. Oh! Makakuan ka doon, isok lang yun. Iwaan niyo, eh. So there you go, guys. Please don't forget to subscribe and check my other videos on my YouTube channel, Calvin Roy. And yeah. Oh, 'cause I need you to jump on